Luwas ug walay fake nga mga bakuna batok sa rabies nga gipamaligya sa mga butika sa Tagbilaran City sa Bohol. Kini ang resulta human gimanduan ni Mayor Jane Yap ang pagsusi sa insidente subay sa nabalita nga may gipamaligya nga mga fake anti-rabies vaccine sa dakbayan sa Tagbilaran. Giumol dayon sa mayor ang composite team nga gipanguluhan sa City Health Office uban sa FDA, DOH, PNP Tagbilaran, NBI ug uban pang regulatory ug law enforcement agencies. Human sa inspeksyon, nasuta nga walay mga butika sa dakbayan sa Tagbilaran nga namaligya og mga fake anti-rabies vaccine. Mato ni Alvin Acuzar, City Administrator, nga ang tanang mga bakuna nga gibaligya sa mga butika adunay kumpletong mga dokumento. Samtang plano ni Acuzar nga makiglambigit siya sa resibo sa GMA7 aron makakuha og dugang detalye kabahin sa mga fake nga vaccine. Nagpadala na usab og suwat ang kagamhanan sa dakbayan sa Tagbilaran sa Food and Drug Administration aron makakuha og dugang detalye. Wala tayong nakita nga presensya sa mga fake vaccines sa atuang mga farmasya dinhi sa Tagbilaran, labi na katong mga inila nga farmasya gyud diri sa atuang Tagbilaran City. Atong ihatag sa publiko ang kumpiyansa nga ang atong city government wala nagpasagad ug nagpadayon kita niining tinguha nato nga maprotektahan ang pamilyang Tagbilaranon.